Sa unang pagbasa, gihisgutan dinhi nga ang Ginoo mi pasalig nga dili gyud mag-usab-usab ang iyang saad. Unya aron ma lig-on ang maong saad niya ngadto ni Abraham, iyang gigamit ang iyang kaugalingon isip panumpa. Matod pa sa unang pagbasa, basta ang saad butangag panumpa, ang panumpa kinahanglan nakasentro ngadto sa mas taas niya nga authority. Pareha nang magminyo, kamong mga minyo dinhi sa simbahan, misaad mo nga mag-inunungay hangtod sa kamatayon, kinsa may inyong gi panumpaan, kinsa inyong gigamit? Ang Ginoo. Wa na may labaw sa Ginoo. Muna itugot, Ginoo, nga kami magkahiusa. Oh, di ba mao na inyong gisulti no? Hinumdom pa mo ana? Kay usahay man god ang mga magtiayon, ang ilang hunahuna nanumpa sila sa ila rang kaugalingon, nga murabag ang asawa nanumpa sa ngalan sa iyang kaugalingon, ang bana sad sa ngalan sa iyang kaugalingon. Nya dili na kay siya makauyon sa resulta sa iyang gipanumpa or sa iyang gipanumpaan, iya nang usbon ang iyang saad, ang iyang promise. Divorce dayon, separation dayon. Timan e baya nga nakasentro baya sa Ginoo ng inyong saad? Ako sad sa akong pagkapari, nakasentro sad sa Ginoo ang akong panumpa. Mao na nga bisag usahay masakitan ko sa akong pagkapari tungod sa akong kaubang mga pari rasad o kaha sa akong authority dinis kalibutan nga mao ang mga obispo, ang mga leader sa atong mga simbahan, dili ko mo usab sa akong saad isip sa nang kwan, poverty, chastity, and obedience. Kay kung dili na ko mahinumdom nga nisaad ay ko sa Ginoo, nya lisod-lisoron ako sa akong mga authority simbahan, nya naa say parishioner nga sweet kaayo, asa man ko mo dangop? Adto ko atong nihatag nako kalipay, pero mawa na sad ang akong chastity, kanang pag celibacy o pakyas na akong saad. Nya aron kong pananglitan gamay kayo ang kolekta simbahan, nya naay musaad nako nga usa ka politician nga kurakot kaayo, "Pader, tagaan tikas tanan nga imong gusto, pero suportahi lang ko, isangyaw ko panahon sa imong misa aron modaog ko aning eleksyon." Pero tagaan tikag dako kay unsa may imong project dinhi, pila man na ka milyon imong kinahanglan? Nya ako sad sige kog sangyaw dinhi, pamalit na mog slot, wa gini palit. Nya malimot ko nga Ginoo di akong gisaaran. Maingon day ko, "Ah, wa man mo'y ayo, may pag-ato ning dawaton, mahuman pa ning mga project." Nya di apagi pasukip, human pang project na apagi pasukip sa bulsa. Oh, ana, maingon man sa naang magkuan, "Basta imo lang kong isangyaw, pader." Nya butangan na nimo dihag "donated by", ay lang kag kabalaka naa gyud kay imo. Ana baron. Ako din ang i-announce dinhi. Nya bag-o din kog sakyanan, naa din ko'y mapalit nga mga mansyon. Nya masunog rasad, joke. Anang ana ba, material reward, pero akong gisakripisyo ang akong saad nga poverty. Ana. Or moundang ko sa akong pagkapari kay naglagot ko sa obispo kay naa ako'y gi-request, wa gyud gihatag. Nya tuwa hinuoy mga buangon sa akong tan-aw, mao na no gihatagag pabor. Undang tas pagkapari. Unsa man na? Disobedience. Kinsa dinhing mga asawaha nga hangtod karon wa gyud mausab inyong saad sa inyong bana? Taas ang kamot. Unsa? Wa diay mo? Kalain ba ninyo eh? Kinsa dinhing mga banaha nga bisan pag ang asawa yaw-yaw maayo, luod na kaignaong, wa gyud mausab imong promise? Taas ang kamot. Ah. Duha ra man kabuok. Ang uban diay gahuwat na lang ba, usbirong animala ka bugto gan. Nya unsa may timailhan nga wa mausab atong saad? Unsa may inyong saad di ay paghigugmaay o pag-away? Kusga. Wa gyud klaro. Pasabot og ang imong saad klaro kaayo, bisan pagyaw-yawan kas imong bana or sa imong asawa, bisan paganig kulataho na kas imong bana or sa imong asawa, kanunay ra gyud kang mahigugma. Ayaw usban ang imong saad sa gugma. Ana, unang moingon si Kristo, way laing dakong gugma nga atong ikahatag gawas sa pagpakamatay para sa atong gihigugma. Ayaw yaw-yaw. Yaw-yaw lang unya, inig kamatay na nimo. Haron natuman gyud. Inig kamatay na nimo, maghigda na kaslungon, didto pa ka magyaw-yaw, animal. Adi naman sa kakatingog, kay patay naman sa ka. Wa jud ka yaw-yaw. O na si Kristo, sa dihang nisaad siya nga iyatang luwason. For God so loved the world that He gave us His only Son to save us. Unya niingon siya, mianhi ko aron pag-alagad og pagluwas kaninyo. Sa dihang gikulata na siyag maayo, gitorture og maayo, si Kristo wa gyud mausab, wa masuko, wa mudagan, iya gyung gibarugan ang iyang saad nga magpakamatay ko para ninyo. Lay down my life for your salvation. Mao ni ang gibuhat sa mga martyrs sama ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz ug daghang mga martyrs, ug karong adlaw kani si Santa Ines or Saint Agnes. Bata pa kay ni siya. Puparehas ni sila edad ni Santa Maria Gorete. Bata sad, mga 12 anyos, 13 anyos. Unya tungod sa ilang ginikanan nga may kayong mopasabot nila, kani mo praise man gyud ko sa ginikanan aning mga batan-on nga mga santos, kay ngano man at early age sa ilang anak, tingali pagkatao pa lang daan, ilan ang gitudluan, ihalad ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Kay nganong nihalad man sila sa ilang virginity o sa ilang purity niya? Kay sa unang panahon, kaning 12 anyos, 13 anyos, ikuan naman ni ibuya na ba, i-promise na og kaminyoon. Basta naay mag-ibog-ibog, imong silingan, "Ganahan ko ang imong anak." Mingon sa dayon ang palitan, "Laki ko, ganahan ko sa akong silingan nga babae." Adto ko, di ko manguyab anang babayhana, adto ko musulti sa akong ginikanan, "Pa, ganahan ko ang atong silingan." Siya niya, imo nang pangasaon o ganahan ko. Katong akong ginikanan, mao na to'y mo arrange didto sa ginikanan sa babae. Kay ang babae sa una, di man kabalibad. Basta mosulti gani ang ginikanan, sunod ra gyud na ang babae nga anak. Kamo mga babae karon, ganahan mo anang style yun ana? Ang lingo man mo. Pero why divorce? Sa una sila, why divorce? Wa gid ning divorce. Ngano man, tungod kay ang mga anak nga babae maayo kayong pagkatudlo, hasta sa mga lalaki, no, nalay mga buangon, may kayong pagkatudlo nga ang imong gisaaran ani ang Ginoo, ug kung mosupak kas imong ginikanan, gisupak nimo ang Ginoo. Mo nang naa gyud na sa Ten Commandments, honor your father and mother. Pero karon da supak supak ana, no? Apan si Santa Ines. Didto man siya nisaad nga sa tao nga labaw pas iyang ginikanan, ang Ginoo may iyang gisaaran. Iyang giingnan iyang papa, "Pa, Ma, dili ko magminyo kay nisaad nako sa Ginoo nga kining akong lawas ihalad ko ni nga birhen." Gi-report sa iyang katong nakagana niya, gi-report sa authority, Roman authority. Unsa ba to? Oh. Didto gipatay siya. Wa sad siya musupak nga patyon, pero gisupak niya nga minyoon siya. Kay ang iyang saad ngadto sa Ginoo, "Pakamatyan ko ning akong virginity." Iya jung gipakamatyan. Nindot, no? Gilinga imong tupad. Ingna, "Pakamatyan ni nimong imong pagpalit og slut." Ingna kano. Napakamatyan nimo ang pagpalit og slut. Uy. Yung kapader, uy, di man na siya maayong isaad. Dili, oy. Wa di mo ingon si Kristo, "Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos"? Wa di mo ingon ana? Wa mo sulti, wa ni sulti? Unya karong sa imong pagrosaryo, sa atong pagmisa, moingon man dayon ta, "Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit." Dili din na saad ay. Saad na dili? Kusga. Unya ngano di man kamo pakamatay sa pagpalit og slut? Pasabot ayaw nagkaon haron makapalit ka og SNHG 100 pesos. Kung ang budget nimo karong adlaw sa pamahaw 100 pesos sa imong kaon, ayaw nagkaon sa pamahaw, ipalit nagslut. Mo na'y pagpakamatay. Mamatay ba ka hangtod inig ting paniudto? Ing kapader, 50 ra may akong budget. O sige, iapil ang paniudto, ayaw na lang sa kaon. Mamatay ba ka inigting panihapon? Dili. Nakapalit na kag slut, wa pa jud ka mamatay. Simple ra kay na. Nya inom ra kag tubig. Unsa may resulta? Cleansing. Cleansing of heart, cleansing of your toxic sa imong lawas. Sa ato pa, naayo kas imong toxic, naayo pagyud kas imong spiritual greediness o selfishness, perting dako ang benepisyo. Mao na siya ang gitawag natog bloodless martyrdom. Nya kung gusto pa jud kang mopalit og kuan sa tiusa kani para sa atong kumbinto, kanang SBF dag 500 pesos man na, kung ang 100 pesos duha ka tingkaon ang imong gi-forgo, ang 500 pesos pila man na? 10 ka tingkaon ang imong i-forgo sa usa ka semana o katulo ka bukaon. Pila man na katingkaon ang usa ka semana? 21, 21, no? Oh, di kuhaan na nimo 10, 11 meals na lay imong kanon. O di kada semana makapalit kag usa ka SBF dan. Musamot na jud kag ka cleansing. Musamot na ka Muslim na ka, kanang imong mga bilbil muhiyos na na siya, kanang mga varicose muhiyos, mga arthritis, mga uban pa diha, mawagtang na ng panakit sa imong tuhod. Saban, okay na. Uy, kusga. Mga igsoon, kuwang lantas pag-realize, gatuo ta nga kanang pagsigig tigom og kwarta og pagtuman sa atong gusto nga kanang murag makalipay nato, mao ginay makaayo. Tan-awa karon kanang nangasunog nga mga balay, kanang mga gibahaan nga mga lugar, kanang gipanglinog, kanang nangaigo sa tsunami, pulos gina gihaguan sa tao, apan nawa lang sa usa ka pagpamilok. Sayang ang atong kinabuhi dinhi, mawa ra ni siya. Ayaw sayanga. Do not die a useless Catholic. Do not die a useless Christian. Di ba? Kung anhin nato i-invest sa kalibutan ang atong paningkamot, we died. in a useless manner. Sige, last na lang, lingi sa imong tupad. Lingi ah. Ina, mutuo jud kong Father. Ina. Ina, mutuo kong Father.